Ang daang kasabutan, Genesis 31. Nakabalita si Jacob nga ang mga lalaking anak ni Laban nag-ingon. Ang tanang butang sa atong amahan gikuha ni Jacob. Nadato siya gumikan sa katigayunan sa atong amahan. Nakamatikod usab siya nga ang tinagdan ni Laban kaniya lahi na kaysa una. Unya mingon ang Ginoo kaniya, pauli sa yuta sa imong mga ginikanan ug sa imong kaparyentihan ug ubanan ko ikaw. Busa gipasuguan ni Jacob si Raquel ug si Leah nga makikita kaniya nga didto sa sibsibanan sa iyang kahayupan. Giingnan niya sila, namatikdan ko nga ang inyong amahan lahi nagtinagdan kanako. Apan giubanan ako sa Dios sa akong amahan. Kamong duha nasayod nga gialagaran ko ang inyong amahan kutob sa akong mahimo. Apan gilimbungan niya ako og kanapulo niya usab-usaba ang akong sungkol. Apan wala motugot ang Dios nga pasipad-an niya ako. Sa dihang miingon ang inyong amahan nga ang mga kanding nga kabang mo'y isuhol niya kanako ang tanan ng anak ug kabang. O sa dihang miingon siya nga ang may mga badlis-badlis mo isuhol niya kanako ang tanan ng anak og may badlis-badlis. Gikuhaan sa Dios og daghang kahayupan ang inyong amahan og gihatag kanako. Sa panahon sa ting pangulag sa kahayupan, nagdamgo ako sa maong damgo. Nakita ko nga ang mga laking kanding nga may mga badlis-badlis, mga kabang ug mga puntik-putikon mihabal sa mga babae. O sa maong damgo miingon kanako ang anghel sa Dios, Jacob. Ug mitubag ako, Ginoo unsa man. Mipadayon siya sa pag-ingon, ang tanang kanding nga mihabal may mga badlis-badlis, mga kabang ug mga puntik-putikon. Gihimo ko kini kay nakita ko ang tanang gibuhat ni Laban kanimo. Ako ang Dios nga nagpakita kanimo didto sa Bethel. Diin nagpahiluna ka og bato silbing handumanan o gibubuan mo kining lana og naghimo kag panaad karon pangandam og biyai kining yutaa ug pauli sa imong yutang na tawhan. Mitubag si Raquel o si Leah kang Jacob. May masunod pa bagod kami sa among amahan? Dili ba giisip man kami niya nga mga yalangyaw? Gibaligya kami niya o nagasto na niya ang salapi. Ang tanang bahandi nga gikuha sa Dios gikan sa among amahan, amua o sa among mga anak, busa buhata ang giingon sa Dios kanimo. Busa nangandam si Jacob sa pagpauli ngadto sa iyang amahan nga nagpuyo sa yuta sa Kanaan. Iyang gipakabayo sa mga kamelyo ang mga anak ug mga asawa ug giabog niya ang tanan niyang kahayupan aron mag-una kaniya. Gidala usab niya ang tanan nga panag-iya niya sa Mesopotamia. Sa dihang milakaw si Laban aron pagpanupi sa mga karnero, gikawat ni Raquel ang mga Diyos-Diyos sa iyang amahan. Gilinglan ni Jacob si Laban nga Arameanhon. Wala siya magpahibulo kaniya nga mugikan siya. Gidala niya ang tanan niyang kabtangan ug mikagyo siya. Mitabok siya sa suba sa Euphrates ug mipaingon sa bukid sa Gilead. Human molabay ang tulo ka adlaw, gisuginlan ni si Laban nga mikagyo si Jacob. Busa gidala niya ang iyang mga tawo o giapas nila si Jacob. Mipanaw sila 7 ka adlaw hangtod nga naapsa nila si Jacob didto sa bukid sa Gilead. Ug niadtong gabiuna ang Dios mipakita kang Laban nga Arameanhon. Pinaagi sa damgo ug miingon, ayaw gayud pasipad si Jacob. Naapsan ni Laban si Jacob nga nagkampo didto sa kabungturan
Nagkampo usab si Laban didto sa bukid sa Gilead. Unya si Laban miingon kang Jacob, nganong gilimbungan mo man ako o gidala mo ang akong mga anak, mga murag binihag sa gubat? Nganong milakaw ka man nga wala mananghid ka nako? Kung nananghid ka pa, pagikanon ko unta ikaw uban sa kalipay o sa mga pag-awit, ginuyugan sa tamburin o sa alpa. Wala mo gani ako pahagka sa akong mga apo o mga anak agig panamilit. Pagkadakong binuang niining imong gibuhat, mahimo nga pasipad-an ko ikaw apan kagabii, ang Diyos imong amahan miingon kanako, ayaw baya pasipad si Jacob. Nasahid ako nga milayas ka kay gimingaw ka na sa inyo apan nganong gikawat mo man ang akong Diyos. Si Jacob mitubag, nahadlok ako nga dili mo pakuyugon kanako ang imong mga anak nga babae. Apan bahin sa imong mga Diyos kung hikit-an mo gani kini sa usa ka namo, angay siyang patyon, atubangan sa atong mga tawo, pangitag bisan unsa nga imuha o kuha kini. Apan wala masayod si Jacob nga si Raquel mao'y nagkawat sa mga Diyos. Busa misulod si Laban sa tolda ni Jacob, igisusi niya kini. Misulod usab siya sa tolda ni Leah o sa toldas sa duha ka ulipong babae. Apan wala niya hikaplagi didto ang iyang mga Diyos. Unya, miadto siya sa tolda ni Raquel. Apan didto, taguin ni Raquel ang mga Diyos sa ilalom sa montura, sa kamelyo o iya kining gilingkuran. Gisusi ni Laban ang tibuok tolda, apan wala niya kini hikaplagi. Mingon si Raquel sa iyang amahan, ayaw og kasuko kanako nga dili ako makatindog sa imong atubangan, kay girigla ako. Mipadayon si Laban sa pagpangita apan wala gayud niya hikaplagi ang iyang mga Diyos. Unya si Jacob wala na makapugong sa iyang kaugalingon ug masuk-anon nga miingon kang Laban, unsa may akong sala kanimo nga imo man akong gigukod? Karon nga nasusi mo na ang tanan kong kabtangan, unsa may nakaplagan mo nga imo ha? Kung aduna dad-a diri sa gawas aron nga ang imo ug ang akong mga tao makakita ug sila'y muhukom kinsa kanato ang husto. Nitipon ako kanimo sa 20 ka tuig ug wala gayud mahitabo nga wala manganak ang imong mga kanding ug mga karniro apan wala gayud ako makakaon og karne sa laking karniro nga imuha. Kung may karniro nga gitukob sa ihalas nga mga mananap, wala ko kinidad kanimo aron ipakita nga ang nahitabo. Dili akong sayap kun dili gilisan ko ang karniro. Gipabayran mo kanako ang gikawat nga karniro panahon sa adlaw o sa gabii. Sa daghang higayon giantos ko ang kainit sa adlaw ug ang katugnaw sa gabii. Wala ako'y maayong kinatulgan. Mao kini ang akong nahimo sulod sa 20 ka tuig sa akong pagpuyo tipon kanimo. Napulog 4 ka tuig ang pag-alagad ko kanimo alang sa duha mo ka anak nga babae ug 6 ka tuig alang sa imong mga kayupan. Apan kanapulo mo usab-usaba ang akong suhol kung wala pa akong bani sa Diyos sa akong amahan nga mao ang Diyos ni Abraham ug ang Diyos nga gisimba ni Isaac. Gipapahawa mo na unta ako nga walay dala. Apan nakita sa Diyos ang akong kalisod ug ang akong nahimo kanimo ug kagabii gipahimangnuan kaniya. Unya mitubag si Laban kang Jacob, kining mga babae akong mga anak ug ang mga ilang mga anak akong mga apo. Ang mga kahiyupan akoa ang tanan nga nakita mo. Apan karon unsa pa may mahimo ko sa akong mga anak
o sa akong mga apo. Busa maghimo kitag kasabutan ug magpundok kitag mga bato silbing handumanan nato bahin niini. Unya nag-ubok si Jacob og bato agig handumanan. Ang gisugo niya ang iyang mga tawo sa pagkuhag mga bato sa og ila kining gipatong-patong. Unya nangaon sila tupad sa batong tinapok. Ginganlan kini ni Laban og Hagar sa haduta, apan Galed ang gingalan ni Jacob niini. Miingon si Laban, kining pinundok nga mga bato handumana nato. Busa ginganla Galed ang maong dapit. Ug miingon usab si Laban, bantayan unta kita ni Yahweh, samtang magkalina nay anay kita. Busa ginganlan usab og Mispa ang maong dapit. Mipadayon si Laban sa pag-ingon, kung daog-daogon mo ang akong mga anak o mga sawa kag laing mga babae, bisan ako dili masayod niini, hinumdumi nga ang Dios nagtan-aw kanato. Unya miingon si Laban kang Jacob, ania ang gipatong-patong ko nga mga bato tali kanato, ug ania ang handumanan nga bato. Kining gipatong-patong nga mga bato o kining giugbok nga bato mo ay atong mga utlanan. Dili ako mulatas ni ining gipundok nga mga bato aron sa pagpakig-away kanimo, o ikaw mulatas ni ini aron sa pagpakig-away kanako. Mo'y ako atong pahukmon ang Dios ni Abraham ug ang Dios ni Nahor. Unya nanumpa si Jacob sa ngalan sa Dios nga gisimba ni Isaac nga iyang amahan. Nag-ihaw siya usa ka hayop ug iyang gihala dito sa bukid ug gidapit niya ang iyang mga tawo sa pagpangaon. Human sila mangaon, dito sila mga tulog sa bukid ni adtong gabiuna. Sayo sa buntag, gipanghagkan ni Laban ang iyang mga apo ug mga anak, agig panamilit o gipangangalanginan niya sila, unya mipauli siya sa ila.